Usa ka banay sa Cagayan de Oro City ang nawad-an og panimalay human kini nahugmak ug mga residente sa Magpet, Cotabato nag-antos sa guba nga hanging bridge. Ang detalye atong sayron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, nanawagan karon og tabang ang usa ka banay dinhi sa Cagayan de Oro City human mahugmak ang ilahang panimalay tungod sa way puas nga pag-ulan. Samtang sa Magpet, Cotabato, ang mga residente napugos na lamang sa paglatay sa kable sa usa ka gubang hanging bridge tungod walay laing maagian. Buntag adlawng Domingo, diyang nangandam ang pamilya ni Manong Angelo Nabua nga musimba diyang kalit na hugno ang ilang balay sa Zone 12 Upper Carmen, Cagayan de Oro City tungod sa walay puas nga pag-ulan sa lugar. Daling gitabang ni Manong Angelo ang iyang mga apo aron maluwas sa pagkaipit. Mayo na lang kay luwas silang tanan. Lang may manliho kay kuan ang mga bata ako na lang ani gi hapaan kay aron dili mga butangan sa makuanan sa mga kahoy. Pagka tapos pagka wa na pagpundo na sa balay nga wa na maglihok nga ay na ko hinahinay kog kamang pagguban ako ang puwertahan kay di naman nakaagi. Naguol pag-ayo si Janeline Nabua human ang sobra 20 ka tuig nilang balay nga gipundar kalit na hanaw. Lisod sabang ilang kahimtang karon uban ang iyahang amahan nga si Manong Angelo. Sanglit wala sila'y igong pangita ug ang kapuyo sab ni Janeline usa lamang ka dispatcher ug ga sideline sa merkado sa Kugon aron adunay konsumo pang adlaw-adlaw. Buntis sab si Janeline sa iyang ikalimang anak busa hangyo niya nga matabangan sila sa ilahang kahimtang. Manawagan ta ko sa mga kasing-kasing na mga katawhan na tabangan unta minila na para makabalik ni tukod sa mong balay bisan gamay lang unta. Ay wala gid mi nakatukod pila na mi kaadlaw naguba among balay to paning sa Domingo antud karon la pagyud. Gitunulan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang pamilya Nabua og food packs aron duna sila'y makonsumo. Sa mga buot mutabang ilahang Janeline, mamahimo sila nga makontak pinaagi sa numero nga makita sa inyong TV screen. Samtang wala panumbalinga sa mga residente, ang kadelikado nga mulatay sa kable sa gubang hanging bridge makatabok lang sa Bantac River sa Barangay Bantac, Magpet, Cotabato. Napugos og gamit ang mga residente sa gubang hanging bridge tungod dili na usab maagian ang overflow bridge sa lugar kay gibaha tungod sa walay undang nga pag-ulan. Dugay na kuno nilang gipaabot sa lokal nga kagamhanan ang maong suliran apan wala pa kunoy aksyon. Sumala sa pag-asa, doon nagihapoy epekto ang trough sa low pressure area sa kahimtang sa panahon sa pipila ka lugar sa Mindanao. Busa gitambagan nga magbinantayon sa kalit nga pagbaha og landslide. Ang Caraga Region, Davao Region, Socsagen o ang Zamboanga Peninsula makasinati sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan o pagpanalugdog tungod kini sa trough or extension sa low pressure area gawas kini sa atong Philippine Area of Responsibility. Sara, alang sa mga buot mutabang sa pamilyang Nabua dinhi sa Cagayan de Oro City, mamahimo sila nga makita sa gitukuran kaniadto sa ilang panimalay diya sa Zone 12 Upper Carmen o di kaha i-contact ang number ni Janeline Nabua. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez.